Atong hisgutan ang mahitungod sa apostasya. Kining istorya mahitungod sa pagkawala sa orihinal nga simbahan sa unang mga adlaw. Tinuod ba kini? Ana ang kalisod sa paghisgot kanus agad nahitabo ang apostasya o pagkawala sa simbahan. Ang mga sikta nagtudlo nga ang simbahan na apostasya sa tuig usa ka gatos anong Domini. Nay moingon nga nahitabo sa tuig 400 anong Domini. Nay nagsangyaw nga nawala ang simbahan o naapostasya ang simbahan sa tuig 1870 anong Domini. Karong panahon na ipagpadayag nga ang apostasya nahitubo human sa kamatayon sa katapusang apostolis. Ang pangutana kung sila nilamdagan o inspired nganong dili man sila makatumbok sa insaktong panahon nga nahitabo ang apostasya. Ang mga bersikulo nga gipangkutlo wala nagpakita sa apostasya sulod sa simbahan kundi gikan sa simbahan. Ambot ipasabot nga mao ang mga individual members. Ang simbahan wala molimod nga na ay mga membro nga naghupot og mga heretical teachings ug ang simbahan wala nagpabaya niini. Sukwahi sa gipasumangil nga ang simbahan nawala, ang simbahan hinuon mo'y nagpaklaro niadtong pipila ka mga tao nga naghupot og sayop ng mga pagtulunan o gitawag sila ng mga heretics. Og kadtong naghupot sa kamaturan, nagpaila silang kaugalingon nga mga Katoliko. Og ang tinuod nga mga pagtulunan nahimong dugma og doktrina sa simbahan. Sa simple nga pagkasulti, walay apostasya sa simbahan, kung dili na ipipila nga naghupot og sayop nga mga pagtulunan og sila gideklara sa simbahan nga mga heretics. Kung ang apostasya wala nahitabo, wala panginahanglan ang restoration ug wala panginahanglan ang pagtukod og langlaing mga simbahan. Ang Biblia mipadayag nga ang gingharian dili mahanaw. Kini permanente og naghupot sa kamaturan. Daniel Capitulo 7, versikulo 13 hangtod 14. May lain pagid akong nakita diya sa pananawon. Nakita ko, uban sa mga panganod sa langit, ang usa ka tawo. Miduol siya kaniya nga walay katapusan o gipaila ngadto kaniya. O kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian, aron mag-alagad kaniya ang tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kadili man malumpag ang iyang gingharian. Unsay giingon dinhi, og kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron maglagad kaniya ang tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kadili malumpag ang iyang gingharian. Daniel Capitulo 2 versikulo 44. Sa panahon ni ining mga haria, ang Dios nagtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag og ang iyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmokon niya kining mga gingharian o kining maoy ilang katapusan o kining maong gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Kining duha ka teksto nagpadayag nga kining gingharian mulungtad sa kahangturan og dili mahanaw og dili biyaan o ibilin ngadto sa mga pundok nga nagbaton og sayop nga pagtulunan. Sa maong mga teksto ana kanang mga pulong walay katapusan, walay pagkatapos, dili malumpag, dili maagaw, mubarog hangtod sa kahangturan. Busa walay lugar ang apostasya o busa walay restoration nga mahitabo. Isaiah Capitulo 9, versikulo 6 hangtod 7. Nataw alang kanato ang usa ka bata, gihatag kanato ang usa ka anak nga lalaki, og siya ang magmando sa tanan, og nganlan siya maalamong magtatambag. Diyos nga gamhanan, amahan hangtod sa kahangturan, prinsipi sa pakigdait, walay katapusan ang iyang pag-uswag sa iyang pagmando, og mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David og sa gingharian nini. Lig-unon niya kini og palungtaron subay sustisya og sa katarong, sukad karon hangtod sa kahangturan, himuon gad kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Sa maong teksto ani kini mga pulong ug mulungtad ang kalinaw diha sa trono ni David og sa gingharian niini. Kini nga teksto sa Isaiah nag-reinforce sa duha ka teksto sa libro ni Daniel nga atong gibasa og dinin teksto nagpadayag
nga ang umaabot nga simbahan sa kalibutan nga mao ang instrumento sa gingharian magdugang ang kahimayaan nga walay katapusan. Mao kini ang simbahan nga gituuhan sa mga sikta nga nawala. Pero ato nang nabasa ang teksto sa Isaya ana kanang mga pulong walay katapusan ang pag-uswag siyang pagmando. Efeso Kapitulo 3, versikulo 20 hangtod 21, daygunta ang Dios kansang gahom aniya kanato og maoy makahatag og labaw pa kaysa atong pangayoon o hunahuna. Daygunta siya diha sa simbahan og diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Kini nga simbahan diha sa Efeso nga gisigutan ni San Pablo magpabilin para sa maabot nga kaliwatan hangtod sa kahangturan. Sa teksto giingon, daygunta siya diha sa simbahan og diha kang Kristo Jesus ngadto sa tanang kaliwatan hangtod sa kahangturan. Amen. Unsay giingon dinhi, ang simbahan dili mahanaw kundi magpabilin hangtod sa kahangturan. Busa ang simbahan wala na apostasize o wala nawala, sumala sa gipasumangil sa bang mga sikta aron pag-justify sa ilang magtutukod. Hebreo Kapitulo 12, versikulo 25 hangtod 28. Busa pagmatngon kamo og ayaw pagdumili sa pagpamati kaniya nga nagsulti. Katong midumili pagpamati ni adtong nagsangyaw sa mensahe sa Dios dinhi sa yuta, wala gayon makalikhay sa silot. Labi pa kitang dili makalikhay kung isalikway nato siya nga nagsulti gikan gayud sa langit. Ang iyang tingog nagpakurog kani adto sa yuta, apan karon nagsaad siya. Pakurugon ko pag-usab, dili lamang ang yuta kundi ang langit usab. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat buyugon ug kuhaon aron kadto lamang dili mauyog moray magpabilin. Busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gad matayog. Magmapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga nakapahimuot kaniya uban ang pagtahod ug kahadlok. Kay ang atong Dios sama sa klayo nga masunog gayud. Unsay giingon dinhi sa teksto, busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita og gingharian nga dili gayud matayog. Lucas Kapitulo 1, versikulo 33, mahimo siyang hari sa makaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan og dili gayud matapos ang iyang gingharian. Nadtong teksto nga atong nabasa, anaa ang mga promesa sa Biblia og ang maong teksto nagsulti nga ang simbahan nga gitukod dili gayud mawala. Pero sa ilang paglinla, pangatik og panghimakak, mapahitas-on nga nagasangyaw may tungod sa apostasya sa simbahan. Pero human nato mabasa ang maong teksto atong nasayran nga ang simbahan dili mahanaw. Ang inatong timan-an nga ang mga teksto wala nagsulti nga ang simbahan nawala o wala nagsulti nga ang maong simbahan nagasangyaw og sayop ng mga pagtulunan. Naay mga tao nga nasayop sa ilang pagtulunan og sila gideklara sa simbahan nga mga heretics o gipalagpot o gi-excommunicate. Dili pwede ang simbahan nga mawala o ma-apostasize tungod kay kini gipanalipdan sa Dios sumala sa biblikanhong panaad. Buhat Kapitulo 20, versikulo 29 hangtod 30. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga mga lubo o wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtutuo. May pipila unya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlong bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Kini nga teksto naghisgot nga naay pipila nagtudlo og sayop nga pagtulunan og mag-abog sa mga disipulos palayo kanila. Naay mga tao nga naghambin og mga heretical teachings sama sa Arianism o Protestantism. Kini nga teksto nagpadayag nga naay mga lubo nga moatake sa panon og naay mga tao nga mudani og mosunod ni adtong mga tao nga naghupot og mga heretical teachings og ang magpabilin mao ang putli og tinuod nga simbahan. Kini nga kamaturan mubakpayar ni adtong mga sikta nga nagtudlo nga nahanaw ang simbahan. Buhat Kapitulo 20, versikulo 28. Bantay ninyo ang inyong kagalingon og ang tanang magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo aron inyong amumahon. At imanausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa dugo sa iyang anak.
Unsay giingon dinhi sa teksto, bantay ninyo ang inyong kagalingon, og maugid kini ang gibuhat sa simbahan, gikan pa siyang pagsugod. Usa sa mga ehemplo sa heresiya sa unang siglo nga gihuptan sa pipila ka mga pangulo sa simbahan mao ang Gnosticism. Tungod kay ang Gnosticism usa ka heresiya o sayop nga pagtulunan kini gisanta sa simbahan. Kung kini mga tawhana nga naghupot sa heretical teachings dili maminaw, sila gipalagpot sa simbahan o kini gitawag nga excommunication. Kaduhang Pedro Kapitulo 2 versikulo 1 hangtod 2. Ingon nga kaniadto na mini nga mga propita mutungha usab diha kaninyo ang mga mini nga mga magtutudlo. Magpayuhot sila mga bakak og makadaot nga mga pagtulunan og isalikway nila ang agalon nga nagluwas kanila. Mabot kanila ang kalit nga kalaglagan. Apan bisan pa niini, daghan ang mosunod sa ilang mga buhat nga dawtan, busa pasipad-an sa mga tao ang matuod nga dalan. Kini nga teksto nagpadayag nga na ay mga pangulo nga modala sa daghang katawhan ngadto sa makauulaw nga pamaagi. Pero dili ang tanan. Kini nga teksto implicitly nagasulti nga adunay mga bakak nga mga magtutudlo nga musagol sa mga tinuod nga mga magsasangyaw. Kini nga mga kamaturan gipadayag ni Kristo sa sambingay mahitungod sa mga trigo ug sagbot nga nagdungan sa pagtubo. Si Kristo misulti nga dili sila bulagon, kay kun ibton ang mga sagbot tingali maapil o madaot ang mga trigo. Si Kristo misulti nga ang paglain mahitabo sa panahon sa ting-ani nga mao ang katapusan sa panahon, din ang mga maayo og dawtang mga tao lainon. Si Kristo nagasulti nga diha sa simbahan anay maayo og dawtan, og kini nga kahimtang magapadayon hangtod sa katapusan sa panahon, og kining tanang heresiya makaangkon og total destruction. Sukad pa sa sinugdanan, ang simbahan sa kanunay nagabantay og diha sa kasaysayan daghan gyud ang mitunga nga mga heresiya, pero wala gyud milahutay batok sa simbahan. Unang Timoteo Kapitulo 4 versikulo 1 hangtod 2. Ang Espiritu klaro nga nag-ingon nga sa maabot nga panahon na ay mga tao nga namiya sa ilang pagtuo, mo'y ilang sundon ang mga limbungang espiritu o ang mga pagtulunan sa mga yawa. Nagagikan kini mga pagtulunan sa limbong sa mga taong bakakon o ang ilang mga konsensya dili na mubati nga daw gipasuan o bidagang puthaw. Sama sa giingon sa unahan nga ang simbahan wala mulimod sa mga sayop sa mga individuals nga nagatumaw sukad pa sa kapanahunan sa mga apostolis. Apan bisan ana ay mga membro nga heretics, pero wala nawala ang simbahan. Gani ang kasaysayan nagapamatuod nga ang mga heretics gipang excommunicate sa simbahan. Naklaro nato nga na ay mga pipila ka membro sa simbahan nga mga heretics, pero walay apostasya sa tinuod nga simbahan, og ang kamaturan niini gisulti ni Jesus nga ang simbahan dili mabuntog sa kamatayon. Og si Jesus misulti nga iyang ubanan ang simbahan hangtod sa katapusan sa panahon. Kung kita nagatuo nga ang simbahan nawala, atong gihimo si Kristo nga bakakon og palpak, kay ang iyang propesya wala natuman. Ang nagtudlo sa apostasya nga nagbaliwala sa lig-on og konkretong promisa nga gipadayag diha sa mga pulong sama sa everlasting, increasing, unseekable, forever, no end og uban pa, nga nagpadayag sa simbahan ni Kristo. Ang kamaturan mao nga wala nawala ang simbahan, na ay naghimo og dagkong pinulungan nga ang mga propesya ni Jesus wala natuman aron sa pagduso silang hocus-pocus ng mga pagtulunan mahitungod sa restored story. Ang nagtudlo sa apostasya napalpak kay ang simbahan wala nawala. Ang simbahan nagapadayon hangtod karon. Si Kristo nagahari hangtod sa kahangturan ug ang iyang gingharian magpabilin nga lig-on. Ang Katoliko lamang ang makasulti nga ang propesya ni Jesus natuman. Ang ubang mga sikta o denominations matawag nga relihiyon pero dili simbahan, kay usara ang simbahan mao nga sainra alang kanila ang pagsulti nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo nawala aron sa pagsingit silang magtutukod nga kuno gitugahan, gilamdagan, gitawag nga katapusang mensahero nga mo'y mo-restore sa simbahan nga kuno nawala. Ang simbahan wala nawala pinasikad si Biblia. Mateo Kapitulo 28 versikulo 20.
og tudlo isla sa pagtuman sa tanan nga akong gitudlo kaninyo, og hinumdumi ako maguban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang simbahan, giubanan ni Jesus hangtod sa katapusan sa kalibutan, muna nga ang simbahan dili mawala. Juan Kapitulo 14, versikulo 16, nangayo ako samahan, og hatagan kamunyag laing magtatambag, aron makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Atong nadungog dinhi nga si Kristo nangayo sa iyang amahan nga kita nga ang simbahan hatagan magtatabang aron makig-uban sa maong simbahan hangtod sa kahangturan. Tungod niya na ang simbahan wala na apostasya. Juan Kapitulo 14, versikulo 26, siya ang inyong ikauban nga mao ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan, magtudlo o magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong isulti kaninyo. Kini nga matiksto nagpadayag sa promisa og usa ka magtutudlo para sa simbahan nga nag-uban kaniya hangtod sa kahangturan. Ang Espiritu Santo gipadala aron motudlo sa simbahan sa tanang mga butang. Juan Kapitulo 16, versikulo 13, apan inig-abot sa Espiritu sa kamaturan, tultulan kamo niya sa tibok kamaturan. Dili siya magsulti sa iyang kaugalingon pagbuot, kundi sultihan kamo niya sa iyang nadungog, ingon man sa mga butang umaabot. Dinhi ang Espiritu nagagiya sa simbahan ngadto sa dalan sa kamaturan. Hangtod kanus-a ang iyang paggiya, sumala pa hangtod sa kahangturan. Busa dili mawala ang simbahan. Ang dili mosunod mo kadtong nahulog sa apostasya sama sa Gnostikos, Arians og uban pa. Buhat Kapitulo 5, versikulo 38 hangtod 39. Busa nining kasuha karon, ayon ninyo sila hilabti. Pasagdi sila kay kun kining ilang laraw og buhat iya lamang sa tao, mahanaw gad kini. Apan kun iya kini sa Dios, dili gid kamo makabuntog kanila. Mahitabo pahinuon nga kamo makigbatok sa Dios. Ang labang hukmanan misunod sa tambag ni Gamaliel. Unsay gisulti ni Gamaliel dinhi, ang mga heresiya mga laglag. Ang kasaysayan mosulti nini. Ang mga heresiya wala nagdugay. Ang simbahang Katoliko nagapadayon, walay makabuntog sa Katolikong simbahan, kay kini mao ang mistiko nga lawas ni Kristo. Di nato ma-imagine nga tugutan ni Kristo ang iyang simbahan mahulog ngadto sa apostasya. Roma Kapitulo 12, versikulo 4 hangtod 5, daghang mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga niusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa ingon nga nagkalinlaing bahin sa usa kalawas. Unsay giingon dinhi, kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga niusa diha kang Kristo. So kita usa ka lawas, usa ka simbahan na iusa diha kang Kristo. Maunsa man karon nga kining maong simbahan nga mao ang lawas ni Kristo maapostasya ug mawala. Efeso Kapitulo 3, versikulo 4 hangtod 6, kung basahon ninyo ang akong nasulat, masayran ninyo ang akong pagsabot sa tinago ni Kristo. Kaniadto wala kini ibutyag ngadto sa mga tao, apan karon gipadayag na kini sa Dios, pinaagi sa Espiritu ngadto sa bala ang mga apostolis og mga propeta. Ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Mga bahin sila sa usa lamang kalawas og makaambit sa saad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Unsay giingon dinhi, ang tinago mao nga pinaagi sa Ebanghelyo ang mga dili Hudiyo sama sa mga Hudiyo makadawat usab sa mga panalangin sa Dios. Nga bahin sila sa usa lamang kalawas og makaambit sa saad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Unsay giingon dinhi, mga bahin sila sa usa lamang kalawas og makaambit sa saad sa Dios diha kang Kristo Jesus. Busa ang simbahan dili mawala, dili maapostasya, kay mao kini ang lawas ni Kristo. Efeso Kapitulo 5, versikulo 21 hangtod 32, tungod kang Kristo pag tinahuray kamo. Mga asawa, tahura og sundan ninyo ang inyong bana sa mga nagpatahod og nagsunod kamo sa Ginoo.
Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo may ulo sa simbahan, og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan nga mutahod o musunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagatahod og nagsunod kang Kristo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan, o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron sa paghalad sa simbahan, ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon ni ini, ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo, diha sa bug-os niyang kaanyag, putli o walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma silang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma siyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Pakanon hinuon niya kini og panggaon sama sa gibuhat ni Kristo sa simbahan, kay mga bahin man kita siyang lawas. Sumala sa giingon sa kasulatan, tungod niini ang lalaki mobiya siyang amahan o inahan og motipon siyang asawa og silang duha mahimong usa. May dakong kahulugan kining bahinan sa kasulatan og sa akong hunahuna nagpasabot kini kang Kristo og sa simbahan. So kita day mga tao kabahin sa maong simbahan, og ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Og giingon dinhi, og ang simbahan maong lawas ni Kristo, og si Kristo mo'y ulo sa simbahan, og si Kristo mismo mao ang manluluwas sa simbahan. Busa ang simbahan di ay dili mawala, dili maapostasiya, kay anaa si Jesus nga manluluwas. Kulusa Kapitulo 1, versikulo 15 hangtod 18, si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Siya ang kamagulangang anak og labaw sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan nga atua sa langit og ania sa yuta, makita og dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga pamunuan, mga hari og ang tanan nga magmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya og alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, og diha kaniya ang tanan mahugpong. Siya ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Siya ang sinugdan, siya ang unang gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanang mga butang. Unsay giingon dinhi sa atong gibasa, si Jesus mao ang ulo sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Maunsa man karon nga mahanaw ang simbahan, maapustasya ang simbahan, nga ang simbahan mao man ang lawas ni Kristo. Busa ang nagsangyaw nga ang simbahan nawala o naapustasya, usa ka taong malinlahon og nagpata siyang kagalingon nga anghel og daghang pang mga titulo. Pero ang mga mosunod nga mapagbasa nagpahimangno kanato. Efeso Kapitulo 2, versikulo 2 hangtod 4. Ayaw dayon kamo kataranta og kabalaka kung makaduog kamo nga ang adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuohi, bisag gipasikad pa kini sa propesiya o sa wali o sa sulat nga kunog gikan kanamo. Ayaw kamo panlimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kay ang maong adlaw dili maabot samtang dili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios, og dili pa mutungha ang taong yawanon nga gitagana alang sa kalaglagan. So pako niya ang tanan nga gipaka Dios o gipakabalaan sa tao, himo niyang labaw ang iyang kaugalingon kay kanilang tanan. Gani musulod og mulingkod sa templo sa Dios og ang kuno niya nga siya Dios. Kusa ang maong teksto, usa ka pahimangno alang kanatong tanan. Nga anay tao nga mabot, nga malinlahon, magpaka-Diyos sa simbahan nga iyang gitukod. Lucas Kapitulo 10, versikulo 16, unya miingon siya sa iyang mga tinunan, ang mamati kaninyo, mamati kanako, og ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako, og ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagsugo kanako. Ikaduhang Pedro Kapitulo 2, versikulo 10, kining mini nga mga magtutudlo, mapangahason, o gulay kahadlok nga mupasipala sa malagit ng binuhat. Mga kaigsunan, ang pagka-autoritative sa simbahang Katoliko, ang naghambin sa kamaturan,
nga nakapabulag sa uban nga duna lamay mabaw nga pagtuo. Kini mga sikta karon mo lamang gihapon ang mga heretics kaniadto nga nalinguha sa pagsupak sa Katolikong simbahan. Naay mga sikta nga nagasangyaw nga kuno sila mao ang restoration sa tinuod nga simbahan. Ang problema nga gitubang nga ang tinuod nga simbahan makanunayon og wala nawala sumala sa gisaad ni Kristo. Busa ang maong simbahan wala nang ginahanglan og restoration. Ang gibuhat subang mga sikta nag-imbento og mga istorya aron sa pagpahaom silang hokus-pokus nga mga doktrina og tungod kay hinimo-himo man lamang nagkausab-usab kung maipit. Kining ilang pagsabwag og bakak nga mga pagtulun-an, mga misinformation o pagbutang-butang sa Katolikong simbahan, gibuhat na ni kaniadto pa hangtod karon. Pero luyuni ining ilang pag-atake sa simbahan, usa lamang ang klaro nga ang simbahan magpadayon hangtod sa kaduhang pagbalik ni Kristo. Busa sa mga teksto, atong naseran nga ang simbahan wala nawala o ang simbahan nagpadayon hangtod karon nga naman kay kini mao ay nagapalagpot sa mga heretics o kining simbahan nagapadayon hangtod karon kay kini gitukod ni Kristo, kay kini giubanan sa Espiritu Santo og si Kristo nagsaad nga iyang ubanan ang simbahan hangtod sa katapusan sa kalibutan og siya misulti kang ngadto kang Pedro nga ang simbahan nga iyang gitukod dili mabuntog bisan pa sa kamatayon. Og giingnan ni Jesus si Pedro, ikaw Pedro bato og pinaagi nito kuron ko ang simbahan og bisan gani ang kamatayon dili makabuntog nini. Busa ang simbahan wala na apostasya, nagpabilin hangtod karong panahon na hangtod sa pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo.